Gipanghatagan og higayon ang 98 ka mga registered voters nga mga persons deprived of liberty kun PDL sa Digos City District Jail Male Dormitory kagahapon, Oktubre 30 atol sa Barangay ug Sangguniang Kabataan elections nga gihimo sa multipurpose gymnasium sulod sa pasilidad. Sa Davao de Oro, 73 ka mga registered voters nga mga PDL sub sa Monte Vista District Jail ang miboto atol sa barangay ug SK elections kagahapon nga gihimo sa Monte Vista District Jail Basketball Court. Miboto sub sa ilang piniling mga kandidato ang mga PDL sa Tagum City Jail sa Davao del Norte sa barangay ug SK elections kagahapon. Sa Panabo City, Davao del Norte, 108 ka mga registered PDL nga mga botante ang gihatagan sa buhigayon nga makaboto sa ilang electoral candidates alang sa barangay ug Sangguniang Kabataan elections samtang anaa sulod sa pasilidad. Ug sa Davao City, mibotar sab ang mga PDL sa Davao City Jail Male Dormitory kagahapon sa barangay ug SK elections. Gigiyahan sa mga personahe sa pasilidad isip non-partisan party ang mga botanting PDL aron masigurong dili maimpluwensyahan ang ilang mga boto. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.